Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, din nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akap. Bino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw, Lunes, no? Tibuo kalibutan. Siyo yun mahigala. Lunes, tibuo kalibutan. Bino, panayon kita sa ato ang pagpangalagad. So, kumusta naman ang atong talahurong obispo? Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang atong mga suking tigpaminawan, ining atong istasyon, of course, ang ako ang sister din ha, si Sister Lani, ang atong Bandilyo 15, o gingaman usab si Sister Pritchie, ang ako usab nga partner sa ako ang mga buluhaton din ha sa istasyon DWC, o ang tanan gyud ato rin tibayaon og may munto sa mga atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, ang atong mga kaigsuonan din sa istasyon DWC, ang tanan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, labi na gayod ang atong mga kaigsuonan nga membro sa Diocese of Dumaguete. Of course, ang ato ang Vicar General, si Monsignor Glenn Corsiga, ang atong mga Episcopal Vicars, no, si Monsignor Larry Katubig, din sa isla, si Monsignor Ramon Duran, ang ato ang Vicar Foreign din ha, o gingaman sa mga atong mga Episcopal Vicars diri sa mainland diocese, no? As diri sa North District, si Monsignor Albert Erasmo Bohol, o gingaman usab din sa South District, si Monsignor Marino Ibo. No, kumusta na mga hingala, no? Gingaman usab ang ato nga Judicial Vicar, si Monsignor Gamaliel Tulabing. Nahala, no, may mudto na kanaton tanan ng hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, diining kamudtuhon, walay gibating sakit, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala tanan, pero nagginhawa pa. Kaya lisod man kay mga higala o wala man ito gibati, pero wa na pud magginhawa. Ang giingon ni kinibitang Richie de Horsey, it is better to have no breath. No, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayun yan. Muna gisulti ni Richie de Horsey, no? It is better to have bad breath, no, than to have no breath at all. Ayan. Og miingon usab ni kinibitaw si Kanhi ba, nga mga joker mga higala, no? Daghang kayong mga ingredient mga higala. So, palayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bino ari kita mga higala ato na nga timbayaon og may mudto usab ang atong mga lay ministers. Kumusta na ang atong mga LMs, no? Lay ministers Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Naalala ako mga lay minister diri sa kining ayungon, kung bati gid sila kada Domingo mga higala. Kining Domingo adto gyud sa mga kabukiran kay unsaon mauman nay ato ang pamaagi usab sa pagpangalagad, no? Kay ang atong mga lay ministers gawas nga mutabang sila pakalawat matag Domingo sa dakong simbahan alang sa high mass, pero doon na gyud sila tagsa-tagsa ka mga assignments when it comes to kasaulugan sa pulong. Ano kani ang uban tagtinagurha ka kapilya kay duty raman akong lay minister dire, no, na pero mga tigulang na muna nga nangundang na pud ang uban tungod kay mga disabled na mga disabled na in town, no? Pero mga recruit na tagbago, no, aron pud nga madugang-dugangan ang atuwa nga matud pa fighting force diri sa atuang parokya. Hala, no? Ako po na yung mga lay minister din na sa Bayawan. Kumusta na, no? Si Brad kining nga atong mga kaigsuonan din na sa Bayawan, no? Amor, no? Si Brad Amor din ha, no? O ato si dinhapod sa Sibulan, no? Dinhapod sa Shatan. Kumusta na, no? Dinhapod sa may Dawis, no? Dinhapod sa may Kalumbuyan, no? Kumusta na, no? Ang atong mga kaigsuonan usab nga mga membro sa
kining lay ministers. Nahala no, padayon kita sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Okay, no, ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Si Pope Francis, no, si Pope Francis may bisita sa Vatican. Si Pope Francis may bisita sa usa ka gamay nga syudad sa Italia, ang Verona, no. Ang iyang mensahe sa syudad actually alang gyud sa tibuok kalibutan. Matud pa niya, ang kalinaw dili makabuot kung walay pagsalig sa usag-usa. Unya samtang nagsabot ang mga armas usab nakation sa usag-usa. Laing bahin, si Pope Francis usab mi-appoint kang Cardinal Chito Tagle isip special envoy to the US, no? To the US Eucharistic Congress karong July 17 to 24. Matud pa ang Vatican may pagawas og mga lagda nga maoy subayon sa mga gikaaliga nga mga supernatural phenomenon. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ini kamudtuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Boy no ang atong Saint of the Day karon bisag way nang utana matud pa ni Brad Jones Manaban. Ang ato ang Saint of the Day karon mao si San Bernardino sa Siena. Kini si San Bernardino mahigala mao kini siya ang matud pa maukini siya ang usa ka santo nga naila sa iyahang debosyon ngadto kang Mama Mary. Gani naila siya sa iyahang pagkabalaan ug nahimo kanunay siya nga nagtabang sa mga masakiton during the plague. Unya membro kini siya sa usa ka Franciscan order. Unya naordinahan siya isip usa ka pari ug nagpuyo siya isip usa ka ermitanyo. Unya always traveled in foot, no? Unya sometimes speaking for hours in one place and at the same time in another place. So doon na siya by location. Kini si San Bernardino sa Siena, no? Sometimes nakikinabi siya sa usa ka lugar for hours. At the same time, doon na nagkikinabi po siya, naghimo po siya sa mga seminar sa lain po nga lugar, you know? Sa at the same time. Sige na, no? So, karong adlaw ato gagihinumduman si San Bernardino sa Siena. Nahala, no? Padayon ta sa ato nga mga buhaton doon ini kamudtuhon, may mudto kanimo nung puning. Ay, may mudto siya kanimo, Padre. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Ang mga nasap ka, wala akong problema ako. Very good. Igon sa manimo si Lani. Ay, 40 na ako na padre. Ako mga insect ba yan? Pareho kami mga gigikanan ba? Sa kantong kami ba? Very good. Lan, parintin mo mo ni Mr. Cheng. Ano? Nahala, no? Panayon ta, mga igala. Ara na kita sa ato ang catechism. Okay, no? Ang atong topic, sigon sa ato ang gisugdan, no? Ang atong gihinay-hinayan o bat-bat. Kabahin kini sa temptation. Kung sa ganito itong temptation, ang temptation matud pa is the desire to do especially something wrong or unwise. Sa ito pa, kanabitaw ganahan kang muhimo og sa mga butang o usa ka butang nga bisag sayo pa o dili. No? Bahala, nagmasayop, iganahan nagyud ka. Wala nga, ato kini matud pang gi-discuss gamay unya atong gipadayag kung unsa ganitong 3 types of temptations. So the first type is kabahin sa pagkaon, bread, no? Number 2 is kabahin sa worldly recognition, no? Unya ang ikatulo is the temptation about power. Ang kining duha, kining sa bread nato na discuss o kini pong worldly recognition, kining popularity na-discuss na po din nato. So, ari na kita sa third temptation. O sa ganito, third temptation, matud pa diri sa atong listahan, ang third temptation is about power. No, power. Kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 8, doon sa GS, the devil then took Jesus up a very high mountain and displayed before him all the kingdoms of the world
in their magnificence, promising, "All this will I bestow on you if you prostrate yourself in homage before me." At this, Jesus said to him, "Away with you, Satan. You shall do homage to the Lord alone, and not you shall do homage to the Lord alone, and adore only Him, and Him shall you adore." Ayan, no? Tabalik ko na. You shall do homage to the Lord, and Him you shall adore. Ayan, no? Sa ato konbersayon pa na nato, gikuan manggod ni si Jesus magitintal sa panulay, gipakita kaniya ang tanang gingharian sa yuta. Ingon siya nga, kung musimba ka kanako, muprostrate ka, muhapa ka sa akong atubangan, kining tanan nga mga gingharian akong ihatag kanimo. Apan niingon si Kristo ngadto kaniya, "Palayo kanako sa tanas, adto lamang ako musimba ug muhapa ngadto sa Dios nga makagahom sa tanan." So banay gisulti ni kining ni Jesus. Sa ito pa, sa maong sitwasyon, makaingon kita nga the power, ang tentasyon, ang pagkagamhanan, gihimo nga tentasyon ni sa panulay. Gigamit ni Lucifer ang matud pagahom, no, kana bitang power aron matintal si Jesus. No? Pero niingon si Jesus, "You shall do homage to the Lord alone, and Him alone shall you adore." Manangin siya nga, "Ako dili di kumuhapa sa mga atubangan tungod kay sa Diyos lamang ako, tungod sa Diyos lamang ako musimba." Ingon niya, ingon siya. No? Sabot pa sabot nga gusto di ay unta ni kinibitang sa panulay nga gamito ni Jesus ang iyahang katakos sa paghapa kaniya, no? Kana bitaw gamito ni Jesus ang iyahang gahom aron nga mo serbisyo siya sa panulay, no? Pero magpadala si Jesus, naingon si Jesus nga adto lamang ako mo serbisyo sa Dios. Ingon siya niya, no? Sa kasaysayan, daghang kay mga tao nga gusto nga gamiton ang ilahang gahom sa pagserbisyo sa panulay. Usa na ni ana mao si Adolf Hitler, the Führer, no? Sa Germany nga mo'y hinungdan sa Second World War. No, matud pa niya, gusto niyang mag-uhon ang kalibutan, unya aduna lamay usa ka klase nga tawo nga iyahang papuyon, no? Kining gitawag natong Aryan race. Tungod niining maong ambisyon ni Hitler, milyon-milyon ka mga katawhan ang nangamatay, kalakip na mga Hudiyo, na gitawag natong Holocaust. Nalimot si Hitler nga Diyos lamang ang adunay katukod sa pagkutlo ug kinabuhi. So wala din siya malampuson. So matud pa sa Lucas kapitulo 26 bersikulo 25 sa 26 ug sa 27 miingon si Jesus kanila, "Ang mga hari nining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakpan, ug ang namunuan gitawag og mga dalangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinuon ang labing dako kaninyo, kinahanglang magpakasama sa mga kamanghuran, ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang giserbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Of course, ang gisilbihan. Pero matud pa naingon si Kristo, apan ako nagsilbi kaninyo." No, sa ato pa, ang ato is servant leadership. Usa ka leader nga nangalagad. No? So kung kutluon nato sa salida nga The Amazing Spider-Man, matud pa, the more power comes greater responsibilities. Sa ato pa, mas daghan nga gahom, mas matud pa dakong responsibilidad ang nakalakip niini. Sa ato pa dili gid ay mahimo nga atong abusaran ang ato ang gahom kung aduna manggani, no? Ato day kining gamiton aron pagtuman sa tagsa-tagsa nato ka mga responsibilidad. Ana, no, dili nato abusaran, no? Dili nato abusaran. Kay matud palagi ang usa ka tawo nga nag-abusar sa iyahang gahom dili normal. Dili normal tungod kay kalagmitan jud authority, it means giving life, maghatag og kinabuhi. Pero kung usa ka kinibitaw ang imuhang gahom imong giabusaran,
kung makakita gani kang mga tao nga nagngabuso sa ilahang poder o ilahang gahom, you are not dealing with an normal person. No, kalagmitan gyud sa mga abusive person is aduna gyud mental disorder. Aduna gyud matud pa sa mga psychologist ha. Some always and ever abusive person is a kind of mental disorder and moody person, no? Ato pa kini kunong tao nga abusado resulta kana sa kanong matud paligi ng kana bitang irritability and anger, no? Sa to pa kung pirmi kang gisapot nga sige kang nasuko, may puruhang di na gyud ka normal, no? Matud pa depression mania can manifest in heightened snappiness and quickness to attack, especially when associated with insomnia, no? Sa ato pa magbantay di kita sa atong kaugalingon nga dili kita magpadala ni ining tentasyon sa pangabuso sa gahom. Tungod kay matud palagi ang nangabuso sa gahom is not normal, no? Usag kaduna sila gitawag nato prone to irritability and anger. Now, how to deal with an abusive people? Saan man nato kung ang ato ang kauban sa trabaho, ang atong department head, medyo gyud may pagkaingon ni ana nga mga kinaiya ba abusive in power. Matud pa, stay calm. Don't internalize critical statement about you. Kung magkasugat gani ka og mga tao kuno nga abusado, ayaw gyud siya tagay gibugaton. Do not internalize critical statement about you. Stay calm, no? Ato pa kung makabantay ka nga kini tawhan na abusado man yun eh. So, one thing ay imong buhaton, stay calm. And then, do not internalize any statement against you. Gikan niya. And number 2, avoid engaging emotionally. No? Sa ato pa, dili ka mo tubay sa iyahang mga kinaiya. No? Kana bitang sa puton po kag apil, ayaw, mas mayo kuno nga magpabilin lagyog ka nga try to avoid engaging emotionality. If you maintain neutral facial expression and assert confidence with your body language. So, ito pa di ay, kung ang imong gikaatubang usa ka tawo nga abusado, stay calm. Muna gisulti diri sa mga psychologist. Ayaw padala sa bisan unsa iyang isulting mo pasabot nga ayaw tagaig bili, no? And then ayaw pud og ayaw kay paipikto emotionally. Nakanabitang mura pug kabitaw og depressed pug kadayon, ayaw siya ra mo idunay problema sa ilahang pangutog, ikaw wala, ana, no? And of course, no, believe in yourself, no? Ayaw gyud ingod nga magpadala ka sa bisan unsa iyang gisulti, ikaw mismo nasayod kung unsa ang imong kakayahan. Okay? So, again, unsa ganito, ang gahom, tentasyon na siya. Kung tentasyon na siya nga mahimong-himong abusaran. Pero, kung ang imong gahom, gamito nimo sa pagtuman sa mga responsibilidad, sama sa Spider-Man nga, the more power you have, the more responsibilities to fulfill, wala na yung problema. Muna gitawag na to using your power to engage, no, to improve the lives of people. Pero abusive na kakaayo, magpasagad na lamang kagyaw-yaw. Remember, an abusive personality is a kind of abnormality. Ayan, no? Nahimo na hinuong kang abnormal kung abusado kay ka. So, no? Muna nga dili gusto si Kristo nga maingon sa niana, muna nga giingnan niya ang panulay sa dihang giingnan siya nga kung ihatag kanimo ang tibuok kalibutan, maingon siya nga dili nga maayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ingon no? O siya lamang ang imong simbahan. Ang imong simbahan. Abi no? Dinhi na lang una kita kutob ha, ampo kanunay kung makasugat kag mga tawo nga abusado, kaya ang Ginoo na sayod kung insa nagbuhat kapag dautan ula, so mas maayo nga limpyo ang imong konsensya ug padayon ka nga nagkunahuna nga walay dautan nga imong nahimo ug busa angayan ka nga busa dili na angay nimong angay gibugaton tagaan dakong gibugaton ang iyahang sulutihan.
Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.